presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Kasama, kinigihapon ang inyong Kuya Joel Bense, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadasaw sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Tia. Kay galaan, ang atong magtatampo si Tia. Kini akong problema, bahin ni sa kabakakon ni akong bana, wa agyoy makalupig. Pero aron niyo yung masara lang akong sugilano, no? Ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Bakit labis kita sana kaha ni siya? Ay, asa na kayang taon na akong bana na akong kahibulungan? Uy, ganina ramon tong nilakaw, pero hangtod karon wa pagyud na balik. Asa na sa gato na sangit? Di na pagod ni musulti sinuod ng hinampak ng dako. Ay, kung doon na pa'y labaw sa kabakakon, mao na gyud ni siya. Murag kapunungan ni siya sa mga bakako na gyud. Kanimpana na ako. Kung mao ni presidente sa mga bakakon. Awaron, mamakak na sa dinig abot, klaro kaayo. Moabot naman to ron. Awawa pala ibang katanahan. Nito nga na yun. Lit ko gan? Lit ko? Awa! Sayo kay kamong. Mao ba gan? Sayo kay kanilakaw, ganina. Diba? Sayo kay kanilakaw, dugay ka kanibalik. Kung dagan pa mong gumugi sa kaso nga mga transaction ba? Transactions imong mata. Unsa ka, businessman? For the record lang gang, no? Doon ko'y negosyo nga wa kaayo na ko maatiman. So, karoon na lang may focus na ko, ani? Nilamong, for the record, mura sa kag naasinado da. Panghambog anang imong negosyo nga mo ginansya rag 30 pesos. Karoon na day. In the future, magkita na lang na nimo nga ang akong pangahan sa Forbes magazine. What? Botra gyud kaayo nimo. Ing nahinoon sa comics mabasa imongan. Sa magagaway? Imong kong banawa mo ka support no? Chopo day, support imong mata. Paghakot itong tubig. Paghakot aron manghugas kas plato. Businessman ta? Paggaston ta plato? Manghambog anang imong negosyo, mamaligya ay rag tangkong. Go. Mura ra maglimpyo kay ng imong tangkong, didto ra ba na nimo kuha as reclamation? Ay, di man na para kaon sa tao kang para lang may baboy. Ikaw. Pwede ka tukam. Ha? Sipag tuloy mo na ako, baboy? Di liway. Unsa di ay? Anay. Kaya ka! Kaya ka! Aday, ikaw itong asawang imong, no? Oh, ako nga naman. Patabang ta ko niya taon kay ingon man siya nga doon na siya kailas LTO. Tabangan ko niya makakuha akong lisensya. Pareha ni bangis karing ba, mutabang og kuha lisensya sa LTO. Mao ba? Oo. Tuo sa kang bangis.
Okay, tinuod. Tuo sa kang Ricky? Ay, katawa do. Ay, tuo ko day, oy. Ni tuo sa kasakumbana. Nga naman, ni unsam day siya. Ingo man siya nga, siya na kuno'y bahala kuno, doon na siya suod sa LTO nga dako sa LTO. Unya? Basig si Aldong Hugalbo taon niyang amigo, nga suod po kay tong amigo ni Alan na Kurda. Kana, klaro na. Pero katos Ricky, bangis, wa to'y klaro. Ayaw to. No, di tarong siguro to si Ricky taon. Oy, Unsa di kisulti sa kumbana di ay? ingon siya nga, kanang, mangayo lang siya 20 mil. Ha? 20 mil kuno. 20 mil. Unya? Nya, alusot kuno dayon. Pila, 20 mil? 20 mil. Unya? Mihatag ka niya 20 mil. Ato usang adlaw, kay ingon siya usara ka adlaw. Ang processing kuno usara ka adlaw. Kay may kaila lagi kuno siya din sa siyudad sa Sugbo kuno. Kato si Aldong Hugalbot taga-Danau man to. Nya kani siya siyudad Sugbo kuno dali na pagkuha basta na 20 mil. Uy, paningla to. Ha? Kuha atong imong 20 mil. O di ka to nimo makuha, malas ka. Usa? Hoy, Imong! Gang, Dali ra. ano gang? Dali, gidi na dool dire ba? Dool dire. Ay kung pasinggita. Ano gang? Nay nangita nimo. Nangumustas iyang gipatabang nimo. Unsa to? Muna nakapait yung mga tawahan na. Mo gini nakapait lang. Gusto lang magic ba? Nag-ingon nila nga, tabangi ko. Nada yun. John, saan sa klaruhag storya? Nagpatabang mo ako ng tawa na para sa lisensya. Akong giingnan nga dili na madali. Kay kadto may adto pa na sa Manila. Unsa iadtog Manila? Lukat mo na sa lisensya. Asa maglukat? BIR. Sa BIR! Klaro gud mo? Ikaw ba? Bantay lang gyud ka nako ha? Di gyud ka magtarong sa imong pagkatao. Kaya naghiwi na ikaw gang. Awa man. Pamakak ron, di ba bukol ka ron awaron? Bukol-bukulan ta mga. Sa manggoy problema ni. Wait! Ha? Unsay problema gang? Mangutana ka kung sa'y problema? Doon na kay wag giingon ako. Doon na sa kay giigo. Unsa may ko giigo ba? Di manggani ko kaigo sa imo ha? Ha? Agay! Sige mong, sige, ilarag ko ron mong. Baka kigid ko ron. Kining martilyo akong ipokpok si mong agta nga nagdangas lang. Unsa man gyud problema nimo dayto? Wa ko'y problema. Ikaw ang naay problema ang hanggawa ka. Unsa may akong problema ba? Kanang imong pagpangilad. Kasi may akong gilad ko. Suma, kinsa. Kinsa mo gilad nga wa man? Agay! Unsa man ni? Gahi agin mo bakak, oy. Gahi kay kag bakak gyud. Gang, unsa man ni? Kato nagpatabang nimo, gipangayuan nimo og 20 mil. Ha? Dinhi nangita nimo. Kadto siya? Napatabang to siya makalukat og lisensya para sa iyong negosyo. Sa negosyo? Negosyo bito na Negosyo para man to lisensya sa driving? Lisensya ko driving taon para to sa iyong negosyo. Sa may iyang negosyohon nga wa man siya negosyo. Ikaw baka kuna gid mo ha? Atubanga to, para di ka maprisong hanggawa ka. Mao ni kabuang sa kumbana, gusto kay mangigo pa sa binugoy nga pagkasulti. Pangilad gyud ning iyaha, ug kay pangilad puno gyud pamakak, mo nang maglagot ko aning tawhana gyud. Unya to? Unsay ato? Muna ang bayan ni Jerwin? Jerwin? Oh, Wa may Jerwin din ni day. kisa dahil nagpuyo din eh. Kami ug nga kumbana. Kisa nga sa imong bana. Imong. Imong? Imong bana? Oo. Pero why Jerwin din nga nagpuyo? Mao ba? Batanon ba na siya? Pila may edad anak niya? Mga 18, 19 anak? Guwango naman siya. O pawon man gani ito. Tangan? Nagani siya, inaasya sabi ko nagtrabaho. Mao ba? Ay, habi na kong si Imong na. Wa man ay trabaho ang akong bana, miss. Mao ba? Sige, arinal ko. Sige. Gang? No. Gang! Oh, Sugatan rin yung mga kinumplan ako diri, Gang. Uy, hala!
Hala, nara siya, oh. Kana siya mo na siya. Kana siya, oh. Jerwin. Si imong, nahimong Jerwin? Sir Jerwin. Sir, kanang, asa naman itong ibang gisaad nga mataura na may kuan meter sa suga. Wa pa lagi gihapon. Usa? Ay, dawi imo gani kung gipangayo og 5,000 para mataura na be. Pero wa pa man gihapon, uy. Kuha na lang to na kung 5,000 be. Kining, day. Pasig na sa'yo pala, day. Dili to ako. Ako dito. Ikaw lagi to. Dili, pataka mo na ka, day. Pasig lain ka istorya. Miss, kanang unsa may timailhan nimo nga siya gyud to. Kamatuoran nga maunin tawhana ang nag-ilad ninyo, unsa man? Dili mahitabong malimot siya ko, ma'am. Siya good. Gitawag man ganin sa Joe sa kong kauban? Oh, di niya siya mao. Kay Joe, magkaha. Joe tag buhok. Dagan pa mo siya buhok ato, eh. Kana-kanao naman na, naskilid. Mabitang kitawag na sa akong mga kauban nga kuan, model sa bunakid. Aka ng gatas? Bunakid ba, buhok na sa kilid? Miss, klaruhan na, Miss B. Ayaw patakag pasangil kay makiha baya mo anang inyong gibuhat. Wa man may mamasangil, ma'am. Tinuod man na. Usa lagi ka matuuran lagi. Nga siya na, nga akong bana ang imong gipasanginlan. Ay imong gikatransaksyon. Day. Sir. Dili na ko to, day. Ayun to na, day. Oy, sir, di ganito ni mo, iuli ang akong 5,000, ikihatag ka. Siguro ag ginadayha nga mao na ha. Kay og dili gani na mao kung bana niya yung gipasanginlan aw mangunay kog kiha gyud nimo day. Oh, sige, ma'am. Tanawon ta lang. Ug may ebidensya kay pagawas na. Oh, aron mapamatud-an nimo nga mao na siyang tawhanang imong gikasabot. Sige, pagawas. Oh, sige, husto. Nahinumdum na ko. Sa unsa man hinumduman nimo? Yun naman di ay te picture, sir, no? Usa? Ay, nalimot ko, ani. Nalimot ko, ani. Nag-selfie man gani ta aton ha? Usa na selfie? Na, giilog man gani ni mo ang akong cellphone. Kay ikaw ray kuan mo picture. Pataka man lang ka? Ha? Ikaw rin ang hagad na ko ato? Unsa? Ayun na lang ko glimod, sir. Uy, ikaw lang gito. Dili na ginto ako. Pataka man lang ka, uy. Dahil mo magani kong gagbayan. Lo, pataka lang eh. Huwag ko maagbay na to, ha? Wa ka mo agbay mong? Wow, ay. Saan ako pag-agbay? Nagunit mo ko cellphone. Aron mag-selfie me. Agbay, Nya, di gyud ka mo angkon mong. Di lagi ito ako. Pataka mo na yung bayhan na, eh. Oh, darang imong picture, na-save na ko na. Patarawa ko. Nasa man. Uy. Na. Oh, daray. Oh, kaklaro anang ikaw na. Oh, awa. Oh, ako itanda sa mong naong, ha? Awa. Tanawa ko ba na? Wala. Oy, ayun na hiwi ay mong naong, sir. Uy, kay hiwi na nandaan. Pataka mo lang, ha? Ako din, ha? Na. Ako din, ha? Awa, ma'am. Oh, awa. Kailan dyan kasi mong ba na, ma'am, no? Na, kaklaro, ana, awa, na, may pagkalibat. Unya, tanawa-awa ang iyang kuantiyan, ma'am. Gabudlot. Na kita magadi iyang pusod, gamurag sa bata gabudlot. Be, imong pusod ko, no, tanaw na to, Oo? Tanaw na to, imong pusod. Ipakita mong. Pahak ng uni mo ron, nawa ron. Kasi... Ipakita ba? Di lagi na ako. Awa. Nilala akong puso do. Hala. Awa, ma'am, budlot ang pusod. Siya lagi na, ma'am. Pataka. Siya lagi na, ma'am. Si Jerwin. Sabay ay. Ang ngambong mo na imuha. Di ka mo angkon mong? Na naman na ebidensya mong? Dili lagi na ako. Miss, last na lang ha. Usa ka ebidensya nga mao'y magmatuod nga mao'y ning tawhanang imong gipangita. Unsa pa ilain imong ebidensya? Napakay kapakita diha? Napay usa, ma'am, napa. Kining kanilig unsa din akong ebidensya, ma'am. Unsa man na? Kining tawhana, usara itlog. Ha? Tanawa, pataka. Pataka lang.
Ano, ibawa magkakusara itlog ani niya, day? Takam mo ba yan, oy? Iyaman kong gida sa motel, kay iya ko nung tabangan. Mao to nakakita ko. Animal ka? Namakak ka? Ha? Unya karoon sa man, ha? Mamakak pagitan ako? Saks pa na ka? Day, Unya mamakak gihapon ka? Ko- Namabay, di ay ka, ha? Dili kita. Ha? Patyon, takang imunga ka! Kaya pag nagan animal, balik ka rin! Imong! Mao ni akong problema. Kini akong bana, sobra ka bakakon yun. Bisag nasakpan na booking na, may ebidensya pa ha. Di gyud gihapon mo angkon nga siya. Bisag klaro na kaayo nga namakak. Kapuya lagi. Pero tungod kay di lagi mo angkon, mao nang nagubot gid mi. Mao na akong problema sa akong bana, unsaon kuno siya duklon ko ni? Unsa man og kamo ang pasultihon? Thea. Good morning, Ate Pres. Good morning, Good morning, Bam. Adlaw sa tanan. Bam, good morning niya, Bam. Kanig yung klaro, good morning, Bambina. Kay bakog yung mata. Bagong mata. Oh, inom dayo, the best kayo nga side panyawal coffee mix, Bam, para dili kay ka magduka diha. Ato ako'y sa ako lakir, taga-adi karon. Onya, salamat kayo, Ate Chichen! Yes, Kuya Alam. Siya, tabagi. Uy, tabagis man lang mo Kabarog, kaluoy. Shout out sa tanang mga mama kapadayong ni Balin sa atuwag Uy, Don manang. Pepe Tablia, taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata. Anya para sa mga dagko ha, Don Pepe Dark Chocolate. Anya palit sad mo sa OBM OBM Special sa Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay lami. Okay, lamig yung kayo ng Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Mo na ikinalamian atong kanon or imno nato ang kanang Paulitos Macaroni Crunch kanon na nato. Unyang ato ang imnon kini yung mga bata ang atong imnon ang kaping matap ay hindi kaning ato ang Don Pepe Tablia mo ni the best dato imnon mga bata padung ta sa atong eskwelahan kay nindot kay ninatong imnon kay kondisyon kay ta unya ugom-ugom sa tag OBM may special og Tasty Fish Cracker kanon nato muugom pa ta ning the best kayo nga the best kayo nga gumo na to kaning Diamond Yema Special nindot kyo kay na. O sa tanan na to mga kadagko, ang mga ulitaw daga, ang kanang Don Pepe Tablia nga dark chocolate. Mao tay nindot dato imnon mga dagko mga bata ha. Ate Pres. Okay, ang sender dato karong adlaw. Kita sila dato di Ate Pres. Tia. Si Tia. Si Tia. Ang istorya ni Bam, ikaw may gadaan ni Bam kay Mangilad na siya ko liyan. si kisay mangingilad man. Yan ba na? Di ba? Sige pagilad di taon niya. Mao na problema ang tiya. Asa ko na dong be. Type script nung be. Atong basa-basa sahon na to ang problema. Aray. Mangigo siya mga tao, Kuya Alan. Ang iyahang bana. Oo. Di maayo. Iya. Kadi si Imong. Mao ba? Mao ni problema nako kini akong bana sobra gyud kay kabakakon bisa nasakpan na booking na og naanay ebidensya di gyapon mo angkon bisag klaro kayo nga namakak pero tungod nga kay di mo angkon mao nga gubot gyud kay me mao ni ako problema sa akong bana unsaon man ako paliw tabagi ko di Ate Fresh mo nagatan aw na ko ani ang bate day madakpan gyud ni bana day bisag di na ayo Piansahi. iyo piyasahi pariyar na anang maghantak-hantak bitaw anas daplins daan na tipres. Badlungo na sila sa mga pulis nga ayaw mo paghantak diha kay naa niya operasyon madakpan mo 35,000 ang multa. Sa kanang madakpan na hantak-hantak. Adi gyud to Ate Pres. Maghantak ya ini dakop anak na dialo kaluoy-luoy dayon. Mao na ana sir kanang akong anak taon dito sir magunsa naman lang to sir. Wag ibugas. Wa gyud bugas. Swerte mo kay Pero nakahantak yun. nakahantak nya. bugas. Ato na yung pagsampito ning ato ang mga amigo dong be kaning ato ang mga pulis sa terminal be. Pulis sa terminal nga sila si PNP Master Sergeant mo si
kanang Police Executive Master Sergeant si Erwin Gidorio. Hidorio na. Unya labi na gyud sa napay-usa. Kinsa man ni? Police Sergeant Police Francisco Marzan o si ang guard nga si Marshal Asibes. Okay, thank you kayo nyo diha mga police terminal. Amigo ni Dudong Pedro Taon. Unya og manlakaw di sila si Sir Edwin usa di ba Hidorjo. Police Sergeant. Pero kailangan ko ani nila. Si Erwin Hidorio. Ayla ka, Francisco Marzan. Kailangan ko ani nila. Mga yagpison kaninig lawas. Yagpis, Marshal, kailan sa nimo security man? Wasay kailang masakit. Basta security, kailan sa Bambina. Basta mga gwardiya gani. Guardia! Kada mga guardia, di ba? Kada mga guardia, kada malutog inasal iya. Iya na yung Si paborito. Abay Tata. Pwede, kumusta ka niya, Pwede? Kumusta sa di mong asawa? Kisa'y pangalan niya asawa? Mary Ann. Hindi, Mian. Kumusta mo diha? Okay, kanian itong problema ron. Para na ako. Abi mo kulyat, kaning iyang pamlago sa pagpangilad, ang katong iyang client, iya pag yung gidas motel. Ha? Muna na ibawan, usara ko no iyang itlog. Iyang das motel, katabangan ko nun niya. Gimulistiya. Sakto ba na, Ate Pres? Gimulistiya. Iyan tabangan, pero gimulistiya niya. Ngayon gito buto, kamuto nga, perting niya dagan kayong asawa na kahit kung man yun nga siya yun, sigun sa gisulti sa client. Mo ba? Muna ipatabar. O sa kanil pakutanan niya, dagulat, asa ito yung pakutanan sa babae. Ang saod ko niya. Di ko mo angkon yun yung bana. Bisag dakpa na Dakpa na, di yun sa angkon. Sound ko niya. Pakutanan. Yung bana, di mam angkon. Ako dito. Pakutana ha. Pangutana ba mi? Mauni ako problema. Kini akong bana sobra gyud ka bakakon. Bisan natakpa na, na-booking na og aduna pag yung ebidensya, di gyapon mo angkon bisag unsaon. Bisag klaro na kayo nga siya ang nabangkak, pero dili gyud siya mo angkon. Mao nga nagkagubot kami karon. Mao kini akong problema sa akong bana. Unsaon man ni nako Ate Pres, asawa man gyud ka. Palihog tabagi ko ninyo Bambina. Unsa man kung kamoy pasultion. Ako yung unang motobos, be. Tubos di. Lucas 16:15. Mingon si Jesus kanila. Nagpakaraw ni ingnon lang kamo sa mga tao nga maayo kamo. Murnigo ang katibanan niya. Apan, naibawluan sa Diyos kung unsa ang anasin yung kasing-kasing. Kay, ang gipalabi sa tao, gidumtan sa Diyos. Igoy mong banaan ni Day. Kaya pa karon ingnon mo siyang tabangan niya, itapag yun yung mutil ang babae. Gihira mas babae, usan mo di itlog. Mao nga, badungag yun ni Mrs. Tia Batisender, badungag yun ni mong bana tungod kay, naarbay panultihon usay nga mingon nga, kuan po siya kano, konsinter sa asawa, no? Kaong siya kinawat siyang bana. Naarbay panultihon usay, ana. Maria sa nadakpan kanina, Bam. Asa to? Katong interview ni Inday, tweety ba? Nga nadakpan siya small, nang wa sa lusyon. Oo. Kamantay ka. Itong, di yun siya maangkon. First time, kunuto niya nga nakahilabot siya mga inato. Siya turnay na yun na interview, aso na yun eh. Siya staro. Siya staro na yun. Bawan, di ay ba? Nya, sige ka nakagpamaligyan eh. Sige na, kinsa mo yung palit. Among mga silingan. Ados. Yun niya, yung sulti kay first time pag yuto niya. Mau na diha. Day. Chating nga ni asawa. Tiya. Day tiya, dakpan gali yung bana kanas imong. Ay, lukat ta. Katagma. Kana, naman na yung mga ibutang na to, mga priso na, tulukbuan, 4. Dakpan na, inaana. Dili, uy, kailain mo na. Mahugog mo na. Kung saan ang kasuhain na bam? Stapa, pangilad? Stapa, yun. Wala ko eh. Pakimuan man siya ng kwarta ng kwaon manidaan. Mura, no? Ni lisensya niya, dili tinuod nga. Ang ako lang niya ba, og mapagan apel ang asawa, maapel sa kadakop. Labi na kanang iyang pagpangilad, kanang gawas nga kanang unsay nga niong
apelo niya, labi na magmolestiya niya, apelo niya hasta ang mga minor. Bitaw. Di na po na kanya, dubli ang niya sa... Ikaw, Dro, doble yung sali mo, di size ang Anya, ito na sa nag-load. Yan sa daan mo na. Nag-load? Wala mo tugan. Nag-load na bigatag, Kuya, 20? limited ni Kuya. So, ano dugay, tanong na, kaya 300 lang tigatan ni mo. Ano mo, lo? Sa ayaw, hindi mo mutugan. Siya pa. Badak. Sakpar ka na tagbag Ay, yun. maminaw naman itong kamahan. Pagkano na, tupay mo sa ano ba si Radios Bayan? Dro, nasunog among bay sa una diha sa Rodriguez, Dro. Nga naman. Di ana ko na to mo silingan kasi siya mo kuyog na ko dito sa Veco magtaod sa kurente. Gano'n mo. Pero to ko ni kuyog ko kay mulustiya man diha ito. Oy. Salamat ka pinagan dito lumanon. Kuna ko ang pasultihan.